Engarua. Angay manggataknya syafat. Satu po ka malaking tarang na masjid nga tupon resa ka fa ni difan defas na kun resa ki fan mais. Fawiray waleni. Angay nga sa mangira ka na mga tung sa manangan tenga na rosas. Si mahay nga rota may si samay uturuan. Wasa sa ngatiyan bang malatin lelan mo mahay utamay na para sa mahay uturuan. Favolot da kuftian mo ray madetia. Miala sina miala fun sa siya. Desa mora tul ma salam nya galak bale make da salam amran murang-murang pitangan pasal sa nating ang tenga pandai kuas. Sa ida pa na siya so sin so. At ako nga bulso ang mising klung at ako nga bandiang ang mising libe. Apar kang matya sa ram siya na rasuang kagyan yaga san huay si utang. Kung sino der kong tang sa miswato ang kung sino der kong tang sa misyuna. Falapakura kurfay sa mamidram kung sa rosa meram sado. Lapakura kurfay sa mahadong ni sar blansay takaw ka. Lega kura kurfa pen parasi puna sa banafen sar. Lega kura kurfa sa tarma hadia manta sa para panu. Kung masih jodian hara buno so. Isaw ta kurkur kin punak tang bulun muston. Mengira sar hitam masum tut ngarden su. Dia nya sa tang namna te punas wa singa ta pulof ya tanah singa tirang man mason. Wala tang misino sa la pasakan le tang misino sa la pasakan. Sa para panu sa dal pasakan so. Isaw kip maran so. Para sa wasamblelan kita karon panuka kapat ka sa itan ng uga sa itapon. Isaw dal pasakan sa takan ni parang atet sa yang ngabuli, ngrag-raso.